Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala. So sa makausa maayong buntag. So karon na ako'y share ninyo duha ka balita, no? Unsa man ning duha ka balita? Una, magsugod ta sa kuan kaning daotang balita. Okay? So nasa ko i-message ninyo mga higala o sa kaistorya para kamo napo may idea ba. Karon ngunit nga gugma sa Dios, plano sa Dios ngano kung anong gibuhat niya ang tao sama sa iyang dagway. So gigugma sa Dios ang tao buot niyang doon na siya relasyon niini mga higala. So mingon si Jesus mianhi ako aron makabaton kamo kinabuhing madagayaon. John 10:10. So mga higala, ang Dios mianhi sa kalibutan para aduna kitay kinabuhing walay katapusan. Asa na mabasa na? John 3:16 mga higala. So karon mag-una ta sa daotang balita. Ano unsa man daotang balita? Di ba kasagaran ta marunggan nga balita sa TV, di ba kasagaran daotan man gyud. Pero napay pinaka worst ana. Mao ni siya karon mga higala. Suliran sa tao. Una, nahimulag ang tao sa Dios. Gipili sa tao nga musupak sa Dios og nagkinabuhi nga nagtuman sa iyang kaugalingong kabubuton, no? Hangtod karon mao kini ang binuhatan sa tao, kini nisangpit sa pagkahimulag niya sa Dios. Nahilayo ta sa Dios tungod kay nagmasupilo ng tao. O karon zaman apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala mao'y nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Nangaingon diha sa Isaiah 59:2 mga higala. Sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Romans 3:23. Mga higala, kung anong nahimulag ka sa Dios, siguro nakapangutana mo anong kinahanglan kita miskwela mo trabaho tungod na sa sala nga naangkon nila Adan og ni Eva. Muna ang tao kinahanglan maning kamot para mabuhi siya, pero wala nagpasabot nga gipasagdan sa Ginoo mga higala. Ngano man kay iyang gihatag ang iyang bugtong anak kinsa man si Ginoong Kristo diya sa 1 Juan 3:16 nga tumabasa. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo paminaw. Apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Ngano man nagtuo ta nga sakto tong gipuhat pero sayo diay mga higala. So karon ingon dinhi nga dili makuha ang sala pinagi sa unsa man mayong buhat, no? Ikaduha, pangatarungan. Ikatulo, edukasyon o relihiyon. So ako explain ninyo mga higala ang relihiyon. Ang relihiyon nagtudlo siya kung unsay buhaton sa tao, pero dili siya maoy pamaagi nga maluwas ang tao. Unsa man ang gipasabot ani ang iyang kalag. Ngano man dili ang atong pisikal may hukman sa Dios sa maabot ka panahon, kundi dili ang atoang kalag hukman ta tagsa-tagsa. Dinuod ba akong gisulti? Atong basahon din para makasabot kid mo. Mao kini ang bayad sa sala, mao ang kamatayon tungod kay nakasala man ta, bayaran kini kamatayon mga higala. Karon ang pulong sa Dios nagaingon ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Romans 6:23. Muna ang kadtong mga tao nga grabe kay mga sala na ay panahon nga kana sila mahiagom sila sa kamatayon. Pero samtang buhi bata nining kalibutan mga higala, angay na tong hinumduman nga naapay pag-asa. Tanang tawo nabo sila'y kahigayunan nga mangayo pasaylo sa Ginoo. Napatay chances samtang buhi pang tawo. Ayaw huwata nga ikaw mamatay na. Kaya ningabot sa panahon ugulahin ang tanan mga higala, impyerno ang imong tangatan. Karon mo kini kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausaw, tapos niya na
hukman siya sa Dios. Mga higala, ang tao mamatay sa makausa lamang, o tapos niya na hukman siya sa Dios. Tinuod na ang Biblia mismo nagsulti, ang Biblia mo ang pulong sa Dios. Karon Revelations 21:8, tanan mga bakakon, mga bakakon, mga salamanggero, mga magician, no, mga magtatawas, mga mangkukulam, mga mambabarang, tanan nga nagbuhat ug ingan na mga butanga, kung tanan nga mga tao nga wala mo tuo, wala mo dawat sa mensahe sa Dios, o mga nagsimbag mga Diyos o mga larawan, ang ilang kapadulngan mao ang impyerno sa kalayo. Ato na siya mabasa sa Revelations 21:8 ug ipadayag 21 so mga higala. So karon mga higala, mao kini ang maayong balita, no? Tungod kay ang tao walay kakayahan nga luwason niya ang kaugalingon, gibuhat na tanan. Pero apan sa gihapon, sama sa akong ginaingon, palpak lang gyapon ang pamagi sa tao. Tungod kay palpak man, ang Dios na maoy nihatag og pamaagi para maluwas ta sa ingon ana ka gihigugma ta sa Dios, no? Karon kay si Kristo namatay sa makausa, no? Lamang tungod sa atong mga sala. 1 Pedro 3:18, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kay sa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Romans 5:8. So mga higala, ingon ana yun kadako ang gugma sa Dios sa ato ang kinabuhi. Dili buot sa Dios nga ang tanan tawo may impyerno mga higala. Importante kayo matag usa kanato. Pero ikaw nga naminaw karon, it is your decision kung mutuo ka o mudawat ni Ginoong Jesucristo. Higala, dili pa ulahing panahon, dili pa ulahing tanan. Karon ang panahon sa pagdabat o pagginulsol sa ato mga sala. I tell you, mga higala, ang akong gisulti tinuod ni pulong na gikan sa Dios nga mao ang Biblia. Ug angay ninyong mahibaluan nga ang Dios karon sa maabot siya gyapon, mga higala. Karon si Kristo namatay tungod sa atong mga sala nga siya nabanaw sa ikatulog adlaw sumala sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 ngadto sa 4, mga higala. Si Kristo lamang ang tubag sa suliran sa tao. So ang tubag sa atong problema, mga kabalaka, no? Atong assurance nga kamatay nato, nga naatay langit, mga higala, natay afterlife. Kung mamatay ta ning kalibutan na, lumalabay raman ta, natay afterlife. Mo na siya ang eternity. Kana siya ang eternity, mo na siya ang kanabang forever na gid ta ba, no? Ang forever, ang tinuod nga forever naara gid si Ginoo, mga higala. So karon mo na nga salig sa kapasayloan ni Kristo og hatagi siya og katungod nga maoy magdumala sa imong kinabuhing dayon, no? Kinabuhing madagayaon mo iyang gasa kanimo, mga higala. So nindot kayo kung kita natin pagsalig sa Ginoo, mo na pinakaimportante, mga higala, sa atong kinabuhi. Naay direction ang atong kinabuhi kung naata sa sakto nga dalan. Sa man nga dalan si Jesucristo. John 14:6, I am the way, the truth and the light. No one comes to the Father except to me. So pinaagi ni Kristo andun na kitay kaluwasan. Dili pinaagi simbahan, dili pinaaging pastor, dili pinaagi nako, dili pinaagi og relihiyon, mga higala. Once again, pinaagi lamang ni Ginoong Kristo. Kita adunay kaluwasan og kabaguhan sa ato ang kinabuhi. So karon kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, tungod nini gihatag niya ang iyang butong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton sa kinabuhing dayon. John 3:16, mga higala. Gihatag niya libreng gasa, mga higala. Gihatag niya as a gift kanato. All you need to do, ang inyo lang buhaton is tuuhan og saligan og iyang dawaton si Ginoong Jesucristo. Isip Dios og personal nga manuluwas sa atong kinabuhi, mga higala. Karon ningon si Jesus, sultihan ko kamo, ang namati karon namati mo sa gisulti ug mutuo kaniya nagpadala kanako Jesucristo, may kinabuhing dayon, eternal life. Siya dili silutan kay nakalatas man siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.
John 5:24 mo na siya assurance mga higala sa diyang mutong mudawat kaniya ni Ginoong Kristo. Si Kristo mga higala karon taknaa kamo nang aminaw karon ug asa ka man, no? Nagtrabaho ka man, naglingkod ka man, nag-eskwela ka man, nagtrabaho ka man. Kung say kuasim kinabuhi karon, nagtindog ako sa pultahan ug nagatuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug muabli sa pultahan, musulod sa iyang balay o makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Nagpasabot na ang mahigala nga kana nga pulong kung namati kuno mo karon o nakadungog sa pulong sa Dios, higala nga tong kasing-kasing na siya kaugalingong doorknob nga kita ra pay makaabli. Now it is your decision kung inyong pasudlo si Kristo sa inyong kinabuhi, inyong dawaton ng pulong sa Dios. I tell you mga igsuon, naagyoy kabaguhan nga may tabos yung kinabuhi. Kung kana, kung gusto gimo magbag-o, ang kabaguhan pinaagi lamang ni Kristo, dili ng bagong tuig, New Year's resolution, kaya wala na siya gamit. Ang kabaguhan lamang pinaagi lang ni Kristo mga higala. Kung sa pang kakadautan, unang ayaw kahadlok og duol sa Dios. Kaya tanan tao welcome diya kaniya. Whatever religion you have, you are welcome in God's kingdom. Kana kung mo repent mo, umubalik sa Dios sa ginulso sa inyong mga sala. Sa karon, unsaon man ang pagdawat na ay upat ka kuan steps unsa ang pagdawat. Ang kuna nga ikaw makasala. Di ba? Kaduha, pag kinulsol sa tanan nimo mga sala og pangayo og pasaylo, forgiveness mga igsuon. Munay pinakaimportante alang sa pagduol sa Ginoo. Muna siya gihuwat para kanato. Ikatulo, mutuo ka nga si Ginoong Kristo nga siya namatay tungod sa imong mga sala o siya nabanhaw pag-usab. Imo tuuhan nga siya namatay para sa itong mga sala. Ikaupat, dawata siya si Kristo isip Ginoo o personal nga manluluwas sa mong kinabuhi. Nga siya ikaupat mga higala. Kinanglan, naminaw, imong gidawat o imong gidawat sa mong kinabuhi, imong nanginulsol ka sa mga sala, katong gibuhat ng mga sala kaniadto mga higala. I tell you nga imong sala kaniadto karon ug gusto maabot sa diyan moto ka ni Kristo, mawala to siya. Kung unsa ka karon sa gibuhat nimo pero nadyo kay gusto nga magbag-o ka, it is your decision, but God is willing to change your life. Nang tanang tao nga moduol sa Ginoo mamaayo, ang tanang tao nga moduol sa Ginoo mapasaylo, muna iyahang saad kanato. Karon unsa ang iampo sa mga higala, no? Nga makita din na mga pagampo din na pagampo kita mo. So una nga din nga Ginoong Kristo nga akong giangkon nga ako makasala, masaylo ako sa tanan kong mga sala diha kanimo. Mituo ako nga namatay ka sa krus tungod sa akong mga sala ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoong Kristo, akong giablihan ang akong kasing-kasing, gidawat ko isip Ginoo og manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. So mga higala, so ingat to ra ang ampo sa pagdawat. So importante nga doon na gyud tay relasyon sa Ginoo. Unsa man tong relihiyon dinhi sa kalibutan, kung wala tay relasyon sa Ginoo, kawang lamang tanan, useless. Kaya mo nga dahakin ta mga maldito sa kalibutan, no, kabantay mo. So the only way lang nga mabag-o sila, dili pinagi sa gobyerno or do ang gobyerno gigamit na sa Dios nga moy mo kuan sa ta, moy mo hatag og kahanay kahapsay sa palibot, pero dili siya enough. Munang kung ang tao kung naalamang kay ang tao na doon na lamang siya peace of mind sa diyang nasa Ginoo kinabuhi, maghira man ang kalibutan, magkinaunsa man ang kalibutan, pero ikaw nga na Ginoo sa kinabuhi, doon na kay peace of mind mga higala. So muna siya ang duha ka balita nga akong gigunitan mga higala. So once again, salamat kayo, no, sa inyong pagpaminaw karon. Kung may mga pangutana, comment down below lang. Aturan na tubagon yung mga pangutana. Naman ko yung page sa Facebook kana inyong gitan-aw karon, mamo na akong page. Ako ra pud page mo na siya. Napod ko sa YouTube pud kung gusto pa mamutanaw sa mga videos.
So, salamat. God bless everyone. May buntag.